Posibleng malangan ang pagtrabaho sa underground cabling project sa kagamhanan sa dakbayan sa Cebu nga bag-o pa gipaubos sa groundbreaking. Human mipalag ang City Cultural and Historical Affairs Commission sa ipahigayong excavation palibot sa Heritage District sa Cebu City kung walay mapakita nga archeological impact assessment. Aso ni 𝗠𝘆𝗧𝗩 Commissioner sa City Cultural and Historical Affairs Commission, nga posibleng maigo ang mga archeological sites sama sa settlement ni Humabon ubos sa Plaza Cebu grounds. Magkaot man siya tunnel 1.2 meters. Maigo na sa ginghariya sa settlement ni Humabon ang iyang mga parente. You know, there were 800 nga gi-baptize ni Magellan ug 200 anak gilubong nana diha. Sana around Plaza Cebu. Dugang sab ni 𝗠𝘆𝗪 nga nahitabo na kini kaniadtong 1960s. In 1967, also, PLDT dug canals to bury the first PLDT cable lines. Yan ang gawas mga kalabira. Naakaroon sa USC Museum ang mga knockout nga mga plato, ang gold, ang uban diha. Gikan na diha sa Magallanes, Burgos, Zamora, Legazpi streets. So kanina cabling, mo na siya importante nga times nga studihan nato tiwas ang gisugdan in 1967. Asoy ni Neil Bongon, director sa FiberNet Construct, kinsa gitahasan nga mangu sa maong proyekto nga duna na sila'y nahinabi nga archaeologist kalabot ni ining kalambuan. Apan lakip sa gipropose ni ini ang pagpahigayon og massive excavation usa ka kilometro palibot sa Heritage District o palibot sa City Hall ug simbahan sa Santo Niño nga sukwahi sa una nilang plano. Yesterday, I got a meeting already with archaeologists, and we are on the process of discussing it with him, but looks like the proposal of the archaeologists is to do massive excavation in the area before we start. Yung proposal niya is almost equal on the project cost. It becomes no longer viable. It becomes impossible to implement. And it will have a massive disturbance to the people of Cebu. The reason why we propose a trenchless method because we doesn't want these disturbances. Gani nagkanayon si Bongon nga tungod niini posibleng mauswag ang deadline sa kahumanan sa proyekto nga plano unta karong katapusan sa buwan sa Abril. Subay niini unahon sa maong kompanya ang pag-implementar sa underground cabling sa South Road Properties kun SRP. Samtang naghuwat nga mahusay ang mga issue nga ilang giatubang karon. Nagpabilin ang baruganan ni 𝗠𝘆𝗪 nga ang maong proyekto makapadayon lamang kung doon na sila'y pagtugot gikan sa City Cultural and Historical Affairs Commission. As long as na archaeologist mo monitor, mo tabang, dili siya mahunong. You know, heritage is not against development. Basta tarungon lang ang pag-participate sa heritage ng mga tao. So in this case, archaeologist naatapad, makakita kung sa ibang tao, pwede na lang siya. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV Cebu.